walay pangulo sa katawhan nga nakahimog saad sama sa gibuhat ni Hesus. Kasagaran mga leaders moingon gyud nga akong palambuon ang atong ekonomiya, akong panalipdan ang atong sovereignty, akong tabangan ang tanan nga mga kabos, himuan ako balay, muag karsada, muna ito mga saad. Pero wag gay leader nga nag-ingon di na gyud mo mga matay. Usara gyud ka leader ang nagsulti kinsa man si Jesus. Ingon siya, ug motuo lang mo nako, nya mosunod mo nako, din agyud mo mga matay. Nya saman tuo mo ani. Tutok malang mo nako. Si Esteban gihisgutan diri sa unang pagbasa nga gipatay. Si Saulo mao'y nagtugot nga patyon si Esteban, nya nagsigi naghimog mga mapintas nga mga panglutos. Si Saulo bilib na kay siyang kaugalingon nga napatay niya ang mga tao nga nisunod ni Kristo. Porti giniyang panglutos, gatuo siya, nagmadaugon siya tungod sa iyang pagpatay o pagpabilanggo sa mga nagsunod sa Ginoo. Pero sa kaulahian, ato lang ning i-fast forward, kung sa may nahitabo ni Saulo, nahimo siyang San Pablo, usa sa atong mga lig-on kayong haligis pagtuo, ang pagtuo nga iyang gilutos niya. Kay nahimo man siyang magtutuo, ang pasabot ana kadto deng iyang gipangpatay, kadtong iyang gipanglutos, wa dito mamatay. Murabag zombie ba? Kita mo na sa lidang zombie nga mapaakan ka ug masikit ka ba, mapaakan ka, unsay mahitabo nimo, mahimo sa kang zombie. Ang Ginoo ingon ana sana sikiti, di ba matakdan kas Ginoo, lingiyay mong tupad ing na natakda na ka Ginoo, matanawa niya kanus aman ta musikit sa Ginoo. Kining misa mo gini pinakasikit kay ato gud siyang kanon. Ang uban ganyo da gatap-tap pa man, nganong nagtap-tap mo musudo niya ang virus sa COVID, di takdan ka. Mao na nga kining Eucharistia mao ni ang pinakanindot nga pagpakigsuod sa Ginoo, kay ato gid siyang pasudlon sa ato yung biological body, sa ato pamatakdan gid untata. Sige ka na be, ikaduhang lingi sa imong tupad ing na natakda na kas Ginoo. Pero nga naman nga inig uli, dali man gyapon kay masuko. Nga naman nga inig uli, yaw-yaw lang gyapon. Nga naman nga inig uli, dumot lang gyapon. Inig uli, ighumas misa, libak lang gyapon, galakaw pasdaan, ang libak na. Kuya, wa pa katangtang sa brunda, nang libak na. Nga naman, sige mong tatagkaon, mukaon man kita Ginoo, nga anong mura maglisod kay tang takdan, porti lang gyapon kaigihan ana mga yuta, mga utlanas yuta, hangol gyapon kay nang kwarta, kanagi yung kwarta. Unsa may babag mga igsoon nga sige mong tatagkaon, unsa may babag nganong di man kita matakdan
nga pagka-powerful untaan ng Ginoo. Sunan ka na ang patay na nga buhi, matud pas unang pagbasa, ang nituos Ginoo, ang mga yawa gipapahawa, ang mga masakiton giayo, hasta ang mga patay gibuhi. Grabiha dayong matakdan ta Ginoo. Sama ni Felipe ba, gisgutan sa unang pagbasa, grabe ang iyang gibuhat. Ang mga tao sa Samaria murag na nahasigang mata. Kaya nga naman, portig ka powerful. Tungod kay naa naman ang Ginoo niya. Pero kita porting daghana nato, imbis nga kita mo'y maghatag o gahom, magpakitag gahom ngadto sa ato'y sigkataw, kita naman o'y mailad anang gahom-gahom. Dali makitang mailad nga moingon kani gamhanan gyud kaani basta mo maangko ninimong maong dungog kining maong posisyon. Mo na inig eleksyon, hala away gyud maayog, gubat sa pulong usahay, gubat pas armas, tungod lang kay kanang gahuma sa politika. Maugi importante kay nato limota nga mas gamhanan pa na ang gahom sa Ginoo kun ato lang yung puy-an. Nganong wa man ginakasod unsa may babag bawo mo. Sige, lingi ay mong tupad. May naon siya nakababag. Hindi kausag, ilisa na to atong faucet diri sa CR kay din amang gyud mo agas ang tubig. Ni amanta siging lubag nako. Usa man dito, wa na dito so datong tangke. Na pa diri. Ubang faucet kusog kay agas. Nganong di man ni mo agas ni gripuha naay nakahalo pa ni pader pagtanaw sa plano di na madapat palitag bago labay lang ni pag palit og bago pag ana aagas na mo nalisod kay ng clog up yang sa mga clog up kanang sala S-A-L-A or S-I-N ang sala. Nganong naamon ang sala na to? Tungod kay mas nahigugma ta unas tanan sa atong lawas kaysa atong kalag. Mas givalyo nato ang lawas kaysa kalag. Mao na bitang kusog kay kadiha mo usab ang imong lawas paninduton ginagmaayo. Muna higugma agid ang kalag labaw sa lawas. Ingna kining akong pagsayaw ron makaayo kanis kalag. Kining akong attire karon sa akong lawas makaayo kanis akong kalag. Kining akong pagkanta, kining akong pagshow, kining akong pagkasikat, isip sikat kaayo sa social media o sa mga concert makaayo kanis akong kalag. Kining atong pagsimba karon makaayo kanis kalag. Kining akong pagrosaryo, kining akong adoration makaayo kanis akong kalag. Kining pagsige na kog basa aning TikTok, siging tan-aw aning TikTok, siging wa nay hapitog aning cellphone, makaayo kanis akong kalag. Ana ba? Ning sige na kong pangaway ani akong silingan, sige na kong kiha aning akong mga kontra sa balaod, makaayo kanis akong kalag. Ning sige na kong dumot aning akong mga igagaw nga nangutang na kung way bayad-bayad, makaayo kanis akong kalag. Kana ba mga pangutanaha ba ang kalag? Tanawa na kanang mga dili kay maayo ang kalag, inigmisa ana inigwali tug gina na tug bitaw tanawa iniglinibakay mata gina mumata magampo rosaryo ikaduha palang misteryo agas ng laway ana santa inig humag rosaryo painit na asus kusugang mohigop sa painit sa dukaon. Mga igsoon, ang Ginoo way hunong sa pagpakita sa iyang kinabuhi o sa iyang gahom. Ang ato lang pasudlo nato siya. Tinudon taning atong pagsimba, tinudon nato ang atong pagdawat niya dinhi sa Santos nga Eucharistia.
pahimusla nato o tagaan nato higayon nga ang iyang gahom nga atong gipasod sa atong lawas mulihok unta matag adlaw. Unsaon man ialagad gyud ang imong kaugalingon ngadto sa uban. Limpyuhi gyud dili lang ang imong lawas kung dili ang kalag. Kuhaa gid ng sala. Ang sala sa kahakog, sala sa kasuko, kalaway o uban pa. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon ato ng atimanon ang atong kalag. Na, pinamdumi. Sige, manindog na ta mga muatiman sa inyong kalag.